Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel guys. Kami na pod ni Kin and Kim Burato Vlog. Guys, karong adlaw mo ato mi og pilar atos bagong bayan, atos mga bata nga way diha ag ilang inahan. So amo silang hatdan og grocery. Salamat kadto day Danis naghatag sa pang-groceries mga bata. Matesa, thank you so much Matesa sa isang gihatag nga bugas og karang mga kuan dia guys. Mga noodles, sardinas, apoy Milo og karing na ay amo na lang mag-apilan og kari. Kareda sukal kay aroma parisan daris gatas ug Milo ano naman ri parisan nila daris gatas ug Milo ato mi karon tatad guys yeah. Thank you so much kadto Matesa sa imong gihatag para sa mga chikiting nalipay jud kadto to malipay gid sila kadto ini abot namo unja ni palit bumi daring ari ni guys amo panggipalitan og karing na ay biskwit ka Mama Marilyn pud ni. Salamat kadto Mama Marilyn Bailander. Thank you so much kadto ma'am. Unza apa may idugang na nigpalit. Nigabot namo dito sa merkado sa Pilar. Karong init-init pa nigabot kadto. Palit may gitsun manok para sa mga bata upahan. So, salamat kadto sa mga nanghatag dari para sa mga kiting. Thank you so much. Lipay jud to sila nigabot namo. Guys, unsa na may patawad mo nga to Pilar kay grabing bunag sa uwan. Ha? Arag kusog na ino. Arag kusog uwan guys ya. Tuwak dan ni mular kami dazun pero mahatod na rin ato tangang dia pero mahatod na rin ang ring ilang mga groceries o kari dia bugas. Salamat kadto Matesa and Mama Marilyn sa isang ipahatag nga cash mahatod to mid to cash o karing grocery at mga bata. Thank you so much sa inyong ipahatod sa mga bata ma'am. Lipay jud kadto sila dito nagabot namo pasla kay baw mga to ni surprise. Okay guys, kita kata dito ini gabot kes ini ko nigunong dari mga tumidadun bulok-bulok pa magluwan. Kita rata dito nagabot namo. Excited na Kim guys, mo ato ni Bibi Gia. Ay chus, na magkao kay aron mo ato natang Bibi Gia. Kita-kits ta dito guys, kay maghatod mi dari. Hatag na to Bibi Gia, no? Kay luoy si Bibi Gia, amay-amay. Ako takot ako. Dako na ka. So guys, mato na mi guys. Maghatod na mi dari. Ha? Lamay pa. Sila tulog. Lamay pa. Ito na. Mato na ta. Mato na mi guys. Ispalit. Mas mga chikiting. Tara guys, tiya. Sa lubong sa mga bata ba? Mga bata? Oo. Guys. Paripupan guys ya. Smart chikiting. Abot na mi guys, na Miss Pilar. Diag mga bata, ron to mga chikiting. Alas, Analisa, kang islit. Kim, dali na Kim. Hamas Analisa. Dana mi guys. Ha, Angelica? Angelica, si Analisa, bibi. Dahil na mi guys, nag-abot na mi guys, tayo sa mga chikiting. Dali Angelica, dali. Dali, pangansa mo dali. Analisa. Good girl kaayo. Si Angelica nino. Angelica, aman ni mong ate. Ha? Diaras. Arnel, dara guys, si Arnel. Dahil na miss ilang new house. Wow, salamat sa kaadyo na. Nag-volunteer dari guys kay arong magama ning ilahang bagong kuyanan, ha? Ana guys. Hi bibi. Hi net. Musta naman mo? Dala guys sila ha. Hi bibi. Gia. Hello bibi Gia. Ayo ila. Hello, kailan narabas kinim ki ay napastilan yun to hala ni ijaok man. Dala guys. Dala sila. Antoinette, si Analisa, si Gia, si Angelica, si Arnel. Nanong, si hello, pangano mo nung? Lahat pa na, mga bata. Dilitson na. Litson. Manimba ni ako. Asa man sila pa dong? Mo flores day mga bata, guys. Flores sila. Paday, salamat. Punong ila. Salamat ka adyo, Mama Marilyn. Baon sa mga bata, ilan ang ibaon ma, mag-imong gihatag nga pang biskwitay. Tapi ko anda rin, imong gihatag nga tataod. Si Arnel. Si Bibi Analisa. Yeah. Analisa, mo ato pagabi mo flores ka? Di. Dinhira ka?
Regards ko na Ate Linlin ug si Kuya Michael. Si Atanbi. Ano matayo? Sir Michael. Kamusta naman inyong kuanda ni? Nung inyong bagong house. Okay, kung nakaadyo guys, sige lang kuanda ri. Oh, binta na dyan. Sila. Asa may pabunsagan da ni Day? Katong duha. Si Tulo wa pa na si Angelica og kani? Analisa? Guys, pila ka buok sila wa mabunsagi? Upat. Ay upat ka buok day guys, wa mabunsagi. Kano sa man ipabunsagan day? Parang pista sa Kano sa magpista da ni? Sa Mayo? Guys, pabunsaganan sila. Basing na gusto mo ninong dinang diha. Inalaman ko ninjo kay aron malista mo kapil dari. Kinsa inyong gustong kagason? Kinsa may mga ngan sa mga manghud nimo day nga wa pa na bunsagi? Si Arnett o si Annalisa o si Angelica o si Andrea. silang upat. Sus upat sila guys. Kung kinsa tong gusto mo ninong ninang diha inalaman ko ninjo kay aron maapil mo na sa lista. Kay mo apil na naman siguro pag udanig kagos. Okay, dera ma'am. Matesa, dera imong gipa hatad nga mga groceries, bugas, grocery. Da day mga kuan. Sa may zong. Ano man yung luto ron? Ginapa na ko Sikwa? Wow. Itlog ilaha di mo anga ng itlog. Pangana mo nalagilit so na rin ang pangana mo no. Kaon man. Nawahi day mi guys. Sardinas. Nagdapan mi kuan day laki mi. Day ay Milo ug gatas agi apila na hag sentral kay arong timplahon na laman. Lipain taw mga bata guys. Annalisa, nang-regards ni mo sa ate. Nang-regards din sila ate, be. Hi ni ate. Kaya kita si ate dani. Nay, Hati Inday. Kuya Michael. Nauwaw, intaw, nagbading gamay. Yan na guys. Jadi apon may cash nga ihatag na rin nila guys. Waan ang bata. Nay, Milo og kuan, gatas. Noodles. O kanang naay ani pa nang uban diha pananawan ninyo. Tinapa. Tinaha igor ako naghatudan ni. Bitaw kang Mama Marilyn o kang Mates sa to sa New York na o kang Mama Marilyn Bylander. Thank you so much kaadyo ninyo ma'am and Mates sa Gikan mo gud itong bisa man mo gikan di day. Hi, sus marusip. Annalisa. Dali. Na lipain taon ang machikiting ag mga ag si Arnel og si Angelica to na ning Flores na guys kay ting Flores man dairo no. Ayo. Dabi day daghang biskwit be. Dabi. Bebe ah. Cho, karga ha. Kumbati. Jia. Dapat di mobil. Da, imo na. La, tagaya imo mga auntie. Tena guys, lipain taon sila mang nahatdan dari karon ang taon may nakabalik. Guna to tara dai kuan. Atin durul uwan. Uwan. Pastilan uwan lagi ba? Ikaw man dai. Uso jud guys, uso jud dari uwan sa Bohol. Kay wa na to taligsik pa butiron. Da guys, mo reagi lang daan nga bahay dihas nangagi katong gipopanday dari tag ijas juta di Salamat ka jud sa tag ijas juta kay himuan taon pa sila dari masilungan aron nga kadto kabuutan. Thank you so much sa tag ija dari juta kadto kabuutan. Danha guys sa una so di adire. Dia na sila ning balhin na sila dari gihimuan ni taon sila puy-an na dari aron maka-transfer. Nila Ate Linlin, salamat ka jud nila Ate Linlin ug ni Sir Michael nga moy nagkuanda ning tanan. Ug ni Ma'am Sanle nga moy kuan po danis mga uban nga kuan guys. Ug sa taga Air 7 di ay guys nga grupo, salamat ka jud ninyo kay inyo intawon pangitabangan sila sa Tilinlin nga makuan in taon dari guys. Na Tilinlin ug ni Sir Michael. Tanan taon sila dari. Nindot na ilang kuan guys. From gikan darhe to na dadto. Yan, nice na. So nakahatid na po ta dari grocery guys. Day cash po dating hatag karon. Ha? Ja guys, di ako ihatag nga cash ni kuan from gikan ni Ma'am Marilyn Bylander. Thank you so much kadyo ma'am sa imong gikuan. Day cash nga ang gihatag ni Antoinette. Ja day ikaw kubot na day. Ikaw bahala danag sa imong kuanan kay
Magpabunsag lagi guys, ag isang upat ka manghud. Huwag ka nang imo gibunsagan na day. Ha? Mo na naman puno-puno na to pohon. Basin day og nay mo ninong og ninang dani aw na. Kasi mo ninong og ninang diha guys. Mama. Salamat ma'am sa iyong paghatag ng Ni Matesa sa mga groceries. natisa po. Thank you kadyo kuno ninyo ma'am and Matesa. Salamat sa inyong mga gipang share nga blessings nila. Rentahong lipadza. Sige natin, pag-ano mo ka nalagi dari litsun. Yan ko balik ka. Ano ko sila, hindi naman hapon basta nila. Diyan na namang hapon ka silang isudan kay. Dong agay. Jadi panguli na to, alas 3. Mga unang punto. Tara guys, nahatod na namo dari nila hag katong mga grocery o ganang dihay cash nga gipahatag ni Ma'am Marilyn. Thank you so much kadyo ninyo ma'am sa inyong share nga Salamat blessings. ma'am sa inyong pagtabang. Salamat sa inyong pagtabang ha. Yang ilagay sa kawadon po. Madud. Hindi ako di pugukat para sa nagbugat kay ang agi mo sakit sa una. No nang Kambas-kambas na naman. kamas-kamas mga bulian. Kabagbaka. Sa kada adlaw pa pud na magpakambas. Les, bago lang sa kasumag na po ikas. Napastilan. Bundag na yung makakambas kay maka 2,000 sa kalibo ng mino. Okay na. Madyo lang magnay kada semana guys na imo balik jag kabaw ug baka kay maka kwarta unjag wa. Punta sa pamilya. Napoy mo sa gunson to dog tintortol porque manortol ng pugo. Maadyo. Unsa kay wa man guys. Di man taon ka turtle ron kay nanggahi man nanggahi man nagbasa ka bahay turturon na na. So pastilan. Why maturturon nung kay saan man Mao nagahi. lagi. Sa Nagdala man kay di naman pining hatid. Unta napay mo kuan. Mga bata nung asa. So guys, nalipay ba sa pud mi guys kay nakahatid mi darig balik kay nag-promise lagi mi nga mo balik mi darhi. Analisa to, himus. tinampay na eh. Analisa. Ta. Sige na pa na. Regards ni mga Telinlin. Nabalik dyan. Bukita sa nagatong. Regards ni mga Sakit ko Inday. dili Ug si Sir Michael nang regards ni Katulo mo. ang anak. Bunti na po na ron. Hi ni Ate B. Na wow man. Wow. Mag-awawon na gina. Agabang mga bata to na guys ning atin og Flores. Ito sila si kuan Kapilya day. Kapilya. Ito sila sa Kapilya. Yang gamay padung katong merkado. Mazo hinuon kaning atin og Flores ang mga chikiting. Adapon ka to dya. Wa masir mo rugot. Ano man? Pakuha. Hindi luoy. Na guys, na gusto mo adapt kaso lang man luoy kuno magkabagbagag lagi luoy jud pud guys. Di jud lalim magkabagbagag ang managsuon. Lami jud og ipon, bahala sa hirap at ginhawa tayo magkasama, char. Analisa no. No. Gisapot na ilhan na basta sa Gisapot. Gisapot day kuno bawang anong gisapot maganalisa katugon ka? Be? Katugon ba ka be? Kita ngipon. Uy, nga ano mga sakit man na imong ngipon, kapalabi siguro ka og chocolate. Mga gasakitan day kuno ngipon guys. Ano sa bunjag na ni pizza 15? Pizza 15 kuno bunjag guys, bang mangninong og ninang ba mo din ha? Puhon. Kasi makabalik mi dari guys, inig bunjag puhon, basin pud, basin. Balik kami dari, pohon-pohon. Uy, naunsa na buling ito nga. Mga guys, pasalamat gadzud ko nila Ate Linlin ug ni Sir Michael kay ug di nila, ug di tengod nila, di mi ka-arrange, di pa na sila mahimamat, di pa ko makaila nila. Maso kani kay gidako nila darhin sa muna ron nga sila sa Matesa ug si Ma'am Marilyn, nagpahatod pa sila dari sa ilang hinabang dari nila. Tako na jud kadto tong katabang. Tako na ko nila kuan guys na nagka-kadto tawag smile ang mga chikiting darhi. Haway sa mi dari kareja guys kay sakit ang kilid ko as motor. Jug sa motor. Nice tanaw na to dai lang sud. Cute na jud pa lang bay guys niya. Sana all. Nagayat ako mo. Cute tagi lang house. Napa di ilang kuan guys di ilang variegated nga kanang naay. Ani man ya variegated nga bagjang. Di na bagjawan. Na guys, na secret packet basig na ay packet na ni sila matang tanawon kay naman kuno secret. Mo na ang nag-secret packet guys kay di man na kuan dari murag na pilo, ani ba? Murag na bursa sa ilawom. Mo na ang nag-secret packet. Padaghana na day kay ini mudaghan ni day mga juko. Puhon. Usaha na sila no. Kana guys, sin nindot na jud pud, safety na pud dari kay close di parihada to speakers nga grabing kaguhab ka adjong ilang hidaanan dara baby. Kom batay bebe.
Bili na kuno sa nilas. Jota pa man na. Oh, nindot na guys. Oh, see, with cortina, arang gadyo ka mga buutan. Arang gadyo ka buutan sila Sir Michael. Ug si Ate Linlin. Ate Linlin na si Ma'am Sanhe ug sa Air ug taga Air 7. Salamat ka ninyo guys kay nahaluna na yung taon sila dari. At least aba? Yan na guys, taga Air 7. Salamat ka ninyo kay injo yung taong gi voluntaryuhan dari tibok adlaw aron taong matukod ni ilang mapuy-an. 79 taon sila. Analisa no? Di nakakautos wakwak analisa. Analisa, di na kakauton wakwak. Gisakitan ko na sa ngipon guys, mao nang was mood. Kay das pangari na mga raman ni katabian karon wa. Tuwag jang ubang mga igsuon to ng atin og ganang nay Flores. Flores di Mayo. Flores di Mayo. Sipti na jud padari guys kay na nanay tarong nga portahan. Nanay tarong nga portahan dari. Dada pa lang kusina, ya guys. Insa na malamay kuwang ninyo dari day CR. CR og dari day guys ko anong nun pa day siya tabilenon kay wa pa siya puhon. Insa CR wa sila CR. Ano sa asa makamalibang? Oh, CR. Maki CR sa laman mo datos silingan ha. CR sa laman mo datos silingan be. Oh. Kim, nansa na mo na Kim? Insa day, kamusta man naging inyong pagpazit dari sa inyong bagong bahay? Lipay na kaadyo. Di na masa. Di na mabasa, di na pun masugod sila wakwak dari. Di na pun takilid, di na pun mabasa. Di na takilid, di na basa kay. Kay dari des ni agi guys, di takilid din sa nabasa pud sila inig bunot sa uwan. So dire. Na nahaluna na sila. Kalois Ginoo. Salamat ka in taon sa mga nagpalujudan ni tanan. Ni Ma'am Sanle, sa Air 7, ni Ma'am Marilyn ug ni Kuya Michael. Thank you ka ninyo guys. Di tengod nila, di pud na sila maila-ila. Mo to ning interest man gazig ko dari uban nila sa Tilinling kay gusto lagi na makita ang mga bata. Maluoy gazig ko mga bata gazig. Analisa. Shush. No, dapat ka mang baby Gia. Hala nakalimtan na mag-shoes. Ginoo ko na narabagi andam nga shoes si Kim. Mo na gidangat ron. Naraba toy shoes lagi ang mag-andam sagdalaman kay mo balik rami dari. Puhon. Ano ko sil. Tanaw ka cellphone na. Tanaw arong gwapa. Hi guys, ini labi. Na hi guys. Magkagas mo karon puhon ini ka May 15 day no. Mayo 15. Ni ka Mayo 15 guys, o kaluyas Ginoo basta makabalik mi dari. Makakagus tag apil. Tang kagus analisa, tang i-dribble. Bebe, do arara ba ni katabian sa karon hilom kay sakit ko ngipon. Sige mo panot ba na siya pagka ko na man. Magsige panot basta magsige pagka kindi ay pastila natin nga kuanon be. Tang hinguon. Ha? Tang hinguon be. Lipay kadto sila guys, dari silang new home, new house. Agabang mga igsuon to aning atin sa Flores. Agatong imong manghud no ning nagworking tong isa no. Agatong duha. Duha to na. Naiduha nila kay igsuon guys nga ga-working na, mga high school na day no. Day tulo ka buok nga isang kuan karing gagmatoy pamantaon si Analisa, si Angelica ug si Arnel. Mga ate mananen pamanintaw. Bibi Zia. Analisa, nako ingan nimo. Bi. Ali bi. Gaduwa ang taon sila. Sama na. What's that? Guys, nindot nagilang koan, payanan. Di na din taon sila matuan, di na kuno sila magtakilid matug. Salamat sa gaadyo ninyo guys. Anja guys, moro na ang video karong adlaw guys. Salamat kanunay sa pag-uban namo. Thank you so much ni Matesa ug ni Ma'am Marilyn sa inyong gi-share nga mga blessings ma'am kay nalipay in taon diri katang gihatdan. Thank you so much sa inyong pang-share. Daghan kadtong salamat ninyo Ma'am Marilyn and Ma'am Matesa. Salamat kaadyo. Gamin sama kanila be. Thank you. Wa lagi smooth guys kay sakit isang ngipon do ila. Ninam kag tambal pas mong ngipon. Ginoo.
Mama Marilyn and Matesa, God bless ninyo kanunay and more blessings pa nga maabot sa inyong life, maabot sa inyong pamilya kay wag kadto sila magduha-duha o ganang share silang blessings guys. Arang kadto ka mga buutan. Thank you so much kaadyo. Lipay lang po ko guys mas ginagkuan nakahatod mi diri. Tungod nilas ma'am, tungod nilas Matesa. Salamat kadyo ninyo. Mo insa man kanila be. Thank you kaayo. Ja guys, kita-kita na po ta sunod na mga video guys. Salamat sa inyong kanunay pag-uban namo. Bye-bye be, bye-bye be. Bye-bye. See you na po sa mga another videos nga mga i-upload diha guys. Uban mi ninyo kanunay. God bless ninyong tanan. Bye. Bye Kim. Bye Kim. Bye. Bye guys. Mwah. We love you.